back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ang anyo ka sa tao ko do? Bila ko natatangkiyo ko lang yung serbisyo Palipayan mga nako. Kabaw biya ko mauwaw. Nako pangahiyo na yung kahago Di ka doon, kundi pa kanon. Tara. Alia, gwapo kaayo siya no? Si Sir Del? Ooy. Misamot pag siya kagwapo tungod siyang kinaiyangan nindot kaayo. O lagi, di ko malalis ana. Pero katong atong gibalikyaan og saging ba? Gwapo kaayo siya no? Dili siya makahimo sa kagwapo ni Sir Del. Wag yung makahimo sa kagwapo gyud ni Sir Del. Seryoso ba ninyo diha? Sa ba niyong istoryahan? Ay, katong tulo ka lalaki. Tumboy mo to sa? Ha? Tumboy di ito? Pero katong usa, sir ba? Di ba Alia, katong usa no, gwapo kaayo? Ngay, ambot lang nimo. Nahaptingali ka. Ikaw lagi gigopuhan ato niya. Kalayo ra niya Sir Del, Pak! Uy, Okay, pak! wag yun ka masayop, Aliyah. Kay kon magisgot kagwapo, kami ng kaliwata. Kami na. Hoy. Excuse so sorry. Nabuhian ako na. Sabta lang ninyo. Kuwangan magulas katugod. Ay! Manakos ako ang giatiman o kadiyot, sir. Karon ba ko rin mo patanawa sa giingon ni mo nga plano sa ipatoko ni mo ba? Otay. Ato ta dito mangyaka sa ilawom sa dakong kahoy nga baga kay dahon. May dito kay Landong. Tana mo? Asa ang target ato ini do? Sigasa! Tuyo ko na to ang kabukiran kung gikinahanglan. Hangtod ka makita na to usab si Aliyah. Kinahanglan nga sa di pa ta makabiyan ang lugar. Pagkaila o magkahigada na gawin duha. Bawa mo yan na mahimong access para sa'yo rin makalusot o yung akong tuyo niya. Mayuring lang ka. Landong tagabaya kay init kayo. May stroke niya ta. Ay, lugar. Wangay. Pwede ko magdahom nga ani pa rin sa yung bukid ako magkita kong destiny. Destiny ka dyan. Bart. Tihan ka, Bart. Karap akong bati yung ini. Sa daghang mga bahay nga akong nasugatan, huwag ko maka-fail o grabe ka gibati ba? Hoy. Nga pas kong gibati rin ba? Ikaw ba? Lupik pa nwi iri nga. Na lang. Kaya masinsord ta. Huwag ka may mutang. Di lagi di ko mahimutang. Kundi matuman na kong tuyo do. Tihan ka ba? Paniguro na ko ni mo. Nga tinaw pa yung pinsaminto Tinaw ka ni. Pero mapakyas rin. Ay guba ng utong ako do. Asa pakyas ko sa pagsumbong ni Alias. Kung gubati pa na niya. Do. Lucio na do. Lucio nga taon. Uy. Nawa ha? Imagine ko ang beauty na Alias do. Mara si Diyos sa kabukiran. Klaro kayong pagin maunsa. Virgin ba? Virgin Apa di ay imor na hunoy. Dalibok tas kultura anak nila. Nga pwede kayo magminyog sa'yo. Sumagot tong na-encounter na to. Katong uba na tong natabangan at 13 anyos, 14 anyos, nanganak na. Grabe. Nga maingon kang virgin pa to sa Aliyah. I'm sure do. Mawag yung ko masayop. Pero hinihini lang ta. Di na to sikan oras. Kung taaso na tong atong pagpahuay, wag tayo mahimoro anawa. Di na magiri komedya imo do. Si Yuso ko Bart. Yuso. Imo gi Elisa ni mo city girl. Yes! Tiyan. Pole ka siya! Unsa ba imo ikasulti sa kumplano tay? Nindota sir, oy. Kapig yun ka nindot. Kung ako lang, ambot.
Bisag, tinuod ng giingon nga, dili no masiguro ang tao. Pero maura gyud niya ako ikasulti, sir. Mamatay na lang ko. Dahil ko makahatag og mayong Pinoy-anan sa kong pamilya. Tay, Pero sir, tinuod man gyud ang akong giingon nimo nga wa ko'y kabutangan sa kong kalipay, no? Kay miawas naman yun eh. Kay tiaw mo nga sa usa lang kapag pamilhok, magatungtong mig usa ka nindot nga Pinoy-anan. Pero sa samang higayon, nabalaka ko siya. Kay unsaon taman ka. Unsaon taman kas pagbayad dili, sir. tay, relax. Wala ang negatibong hunahuna. Kay wa kay tulubagon sa akong buhaton para ninyo. Usaray ako ihangyo ninyo kung itugot gid sa langit na matuman ang akong plano. Ang pingi lang gina ninyo. Karon pa lang gani, sir. Dawatang akong dako gyud kayong pasalamat nimo, sir. Kapila na tayo estasyon. Maraming ka, Jesus Christ, ini ha. Ay, ay. Ka ba? Ay, apel ang ginawa ng imong kabuang, ha? Wow, great! Makidiyo sa di ay. Pero di ako believe no do. Anang gidapita gido. Naagid ang pagtaho ng pagmahal mo sa Ginoo. Mao kung mamatay ta, siguro tingali mo langgot, musay lupas langit. Kali ka matay. Sunod rin ako nimo kung pulaan ko na liya. Karon pala gani mo rin na ni Maho na litson da. Pero paputol kas liyogo. Kung tinud-an mo sana ni Boss Alia. Ikaw, nga pulanon pa sana nagamatay, mo seryoso kakas o salang kalumad, garayo ro kays mga uyab ni mong syudad nun. Pikat pikat. Pita. Pinakasado. Ay, sus! Ay, nagpatugaw eh! Mo kong gihagit, ha? Mga ako na lawaton. O, yun ko pa kayoon. Huwag ko pa kayong bayan mo kung pilde ka. Saban, Huwag ko tay. what's sa lagi? Titiro ka. Buang ka. May plano kang daotan ako, no? Sulti! sorry. But you're not my type. Abin mo do. Kung ikaw naman sa ganing klasyasta o may bilin ni sa kalibutan, ako pas mga babae do, maghikog na lang sila kaysa punit ni mga giayo. May utok mga ani pero gambay na gigayo. Katawang gago. Ay, di kasi piyata ko, no? Kay, ipaniguro gina ko ni mga imo ginang mahayan si Mok na kinabuho. Hala. Hey, do. Gisurti niyo ko na do. Natawa sa nahan, do. Surtihan mo, do, eh. Woo! Tara, Pinang kayo ka Ginoo na. Hala. Nawa! Nawa, do. Yay! Dali agod, wa. Mo pa ka dito inapagliko niya kalikan, wa. Ay! Hulong! Nga, uy. Paano nawa man? Yung angin na. Ay, kung pinag itumigahan ka, do. Saan baro orasa? Hapit na sa 12. Di ba klaro mga na ito nakita ang duha gani, ha? Ha? Ito ta sa layo? Gani. Nga ganun nawa man. Hindi. Untong putok na ba? Ay! Mau ka? Tuos ka na? Teka! Uy, do! Do, asam ka! Balik ka rin! Do! Kakuntak ko ang ginaminaw. Harvey! Gini, uy. Nalimbawat sa dulo kong balibo na. Kanong ka ni. Ipahimutan akong taron ni motor, be. Apason ko tong gagod ako. Hain mo ka itong musumko. Ay! Kaya tining duha. Simple kayo nga magkalayo na ito sila nga. Oh! No! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!